Karon nakita nato nga si Jesus ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Sa atong nabatian karon sa atong ebanghelyo, mao na kini ang katapusang yugto in the book of signs. No, so kung makita nato ang paghanay ni San Juan sa iyang ebanghelyo, no? Dunay pag-abli, the prologue, doon na sa book of sign, niya musunod ang book of glory. So book of signs, mahinumduman nato ang pito ka mga senyales, mga milagro nga gipakita ni Jesus. Atong ibalik ug tan-aw ang pito, apil na kini ang nahitabo ni Lazaro. Ang una, ang pag-usab sa tubig ngadto sa bino didto sa Kana. Ang ikaduha, ang pag-ayo sa anak sa inilang opisyal sa Kapernaum. Ang ikatulo, ang pag-ayo sa paralatiko sa Bethsaida. Ang ikaapat, ang pagpakaon sa 5,000. Ang ikaunom, ang ikalima, si Jesus nilakaw ibabaw sa tubig. Ug ang ikaunom, katong atong nabatian atong miaging Domingo, ang iyang pagtambal o pag-ayo sa usa ka buta sukad pa sa iyang pagkatao. O karon ang pagkaayo, no? Ang pagbangon ni Lazaro. Kung atong hinumduman, no, nga ang libro ni San Juan nahimo mga usak kagatos after the resurrection. So ato kining mabantayan nga ang kining libro nga atong nabatian karon, kining mensahe nga atong nabatian karon, usa-usab kini sa mga refleksyon mo pamalandong sa mga naunang Kristiyano sa mga sumusunod ni Jesus, diin do na gayoy mga paglutos. Kung ang mga paglutos na ilang nasinati atong higayuna 100 years after the resurrection, makita nato nga hanay gyud kaayo nga naghatag og inspirasyon ang kadtong nakabati niini, apil na kita niini. Una sa tanan nga ang kining Dios nga si Jesus nga atong gituoan mao gyud ang kinabuhi ug atong pagkabanhaw. Sa atong kasinatian karon lang, no? Makita kini nato nga daghan gyud tag makita o mapahinuklugan sa nahitabo nato karon. No? Kung naghisgot og kinabuhi og pagkabanhaw, kinabuhi din usa ka gasa sa Dios nga gihatag kanato. Unya ang kinabuhi nga maingon ta nga sa ako naging pirmi kanunay sama sa usa ka baso nga very fragile, nga kung ato lang pitkan og mahulog siya, mabuag. Ana asang kinabuhi. O ana usab ka fragile, no? Ang atong kinabuhi diin nagatuo kita nga kining virus nga ni karon sa atong nasod, nga sa atong lugar makapadaot gyud kanato. No? Kung makita nato nga kaanindot pa di aning kinabuhi nga gihatag sa Dios, giunsa man ni nako pag-amuma, paghanay, diin nga kung ihatag lang di ay gamay nga inaani nga virus, mitag gamay, no? Kiduna pa may mga sinati nato long time ago, no, mga pandemic, pero ato ni makita nga ang mga tao unsay reaksyon sa mga tao lain-lain, no? Lain-lain atong nakita. Sama usab sa nakita nila, no? Diha mismo sa ilang pagpakita, ilang nakita nga si Lazaro gibuhi ni Jesus. Sama sa unang nabasa nato, no? Kinsa atong unang nabatian sa unang pagbasa nato, no? Ang propeta Ezekiel, no? Ablihan ko ang inyong mga lubong ug banhawon ko kamo o katawhan ko. No? Lubong, patay, no? So diha mismo makita nato, no,
nga karon sa atong nahitabo dunay nakita nato, no? Kinsa ning Jesus nga akong gituhuan. Una sa tanan, diri ata sa physical nga aspeto, diin ang atong pagpaningkamot nga kada adlaw, no? Nga akong ayuhon, no? Ang akong panglawas, no? I have to take care of myself, no? Ang uban makalimot na niini ka simple maligo, no? Mukaon naging sakto, matulog og insakto, no? Walay abusar, no? Kay makita na nato nga ato yung i-reap what we planted, no? Mao nang uban niya nag-abusar gani mga bata-bata pa, ni katiguang manggawas yun ang mga sakit, no? So makita na nato. Pero doon na sa may nga externally, para sa itong nahitabo karon, no nga dunay dili kayo nato makontrol, no? Dunay mga panghitabo nga gusto tang protektahan nato atong kaugalingon, pero dunay mga external factor nga kusog kaayo nga pwedeng madaot ta para sa ining virus karon nga ania karon sa atong palibot, no? Siguro ang mga gobyerno maingon nga naana ni siya, no, magkuantag mask, no, magkuantag alcohol ug unsa pa ning mga gamit nga makalimpyo nato. Pero aduna say lain nga bahin nga external factor nga mismo ang atong mga kauban nga wala nagatan-aw niini, no? Sa masang gisgutan sa uban diri nga ni apil aning misaha, no, nga wala nila hunahunaa nga sila nakaadto aning lugara, infected ang lugar, doon na na-infect dito unya inagbalik nila sa ilang lugar, murag wala lang. Wala sila naning kamot, no? Mao po ni sila nga kita maapektuhan gyud ta, no? Kay doon naman sila kaugalingon nga mga desisyon nga wala sila nagatan-aw mingon ta quote unquote minta common good, no? The common good nga kitang tanan mamaayo, no? Nga pinaagi ani akong desisyon dili ni makadaot sa kadaghanan, no? Siguro ang kato nakabati din sa iyong tagsa-tagsa ka panamilay makahinuktok ni ini, no? Unsa ka importante, no? Nga ako responsable ko sa akong aksyon, din dili ko maka-inflect o makadaot sa uban, no? Kay aron sa ang kining kinabuhi ang gihatag sa Dios kanato, diin diha mismo sa pagpakita aning milagro kang Lazaro ngadto sa ubang mga tao, sa mga Hudiyo, din kita makakita ni ini no nga unsa di ay kining Dios nga akong gituhuan, siya ang gamot ug sinugdan ini akong kinabuhi. Makita usab kini nato, no, nga kung siya mao ang pagkabanhaw ang kinabuhi sa atong sa spiritual nga pagtan-aw nato ni ini, makita kini nato nga kining sign nga gihatag ni Jesus iyang gipakita nga siya labaw sa kamatayon, kay siya mismo ni agi ni ining kamatayon, no? Iyang gipakita nga ang Dios sa iyong gituhuan, kining Dios nga iyang giampuan ang amahan, no, makahatag og kinabuhi. Pero dili diha dayon, dunay kalisod, dunay kamatayon nga atong pagadawaton. Unsa ang kamatayon? Mao na ni siya, no, ang iyang pagpangandam nga nagsulod niya sa Jerusalem. Mao na sugod sa iyang kalbaryo ug sa iyang kamatayon. Ug diin usab ipakita nato dinhi karon, no, ini ikalima nga Domingo sa atong Kwaresma, nga nakita ni nato nga walay shortcut. Walay shortcut diya mismo sa atong pagtuo. Ang pagkabanhaw moagi gayud og kamatayon. O kining kamatayon nga gipaingon ni Jesus mao ang cross. Nga kitang tanan moagi gayud sa cross. Kung ang nahitabo nato
karon matawag ba ni nato og mga cross po nato ang fragility sa atong kinabuhi, no? Pwede usab. Og ato kining palawman diha mismo sa atong pag-andam ni ining Kwaresma diin ang pag-agi nako na ning cross mao may akong pagdawat nga kini di ang Dios sa akong gituhuan, no? Labaw pa man ining kamatayon, so dili ta mahadlok, no? Dili kita mahadlok kung dunay mga challenges nga maabot. Kung ato ning tawgon karon atong kasinatian karon ining COVID-19 ug unsa pa na nga mga personal nato nga mga kasinatian nga lisod nga nagdala og kamatayon, ato ni sang dawaton, no? Ug maningkamot kita, no? Managiingon nga proactive, pro-life nga kinaiya, no? Nga usay mo kalma ta tungkol kay importante ng kalmado sa nang atong kaugalingon ug atong tan-awon ang mga practical nga elemento din kita, no? Diha mismo sa tagsa nato kapanimalay, mabitaw na nga may ingon sa mag-andam gyud ta, no? Maningkamot gyud ta nga maminaw tag unsa gyud news kay aron mahibaw-an nato unsay atong pagpangandam. And there, no, proactive, di makaingon ta nga unsa man ang mga possibility, no? Mga pila ka adlaw gikan karon, no? Unya, muari ta sa higher level o sa atong palawman siya sa spiritual, no? Kung kini ang COVID-19, no? Sa kalisod nga dili na ordinaryo nga kinabuhi ang atong ginahimo karon, no? Daghang tag ibang tan-aw, daghang tag nga undang nga mga aktibidades, no? Nga murag ang ordinary life nato nga putod. Siguro sad atong karon as proactive unsa may naka-contribute niini. Una, diha mismo sa atong pamilya, kani ingumano nga magpuyo. Basin sa dinha sa atong tagsa-tagsa ka pamilya, nag-iyahay ra tag cellphone, walay istoryahanay. No, kay may ingon man ta nga social distancing man father. So wala na UDI. No? So dili sa nabot pasabot, no, ang practical, no, nga basin sad kini nga aspeto makita nato, no, to be proactive, no, unsa man ang mga activities sa una nga wala na nahimo tungod kay busy ming tanan, no, nag-iyahay mi di na may mangaon, mag-usag pangaon, mag-istoryahay, magpangaon, mag-iyahay nami, no, basin niya karon makita ni nato, no, mayon ta nga pagkabanhaw o pagkinabuhi dinhi makita nato usab nga kining nahitabo nato karon pwede nato i-proactive din unsaon ni pagpalambo may mauman kini ang mga ipangsulti sa atong mga obispo, no, nga domestic church. So karon atong palawman atong kasinatian diha mismo sa tagsa nato ka pamilya, no, nga kini na siguro, no, nga aron mapanhaw ug mabuhi si Kristo diha karon sa atong kinabuhi, no, in spite of the fact na COVID-19 virus, no, nga atong palawman ang atong relasyon sa usag-usa, no, mag-istoryahanay ta, no, magsuportoanay ta, mao siguro ning higayon, ug, no, mag-rosaryo ta, dungan tanan, mag-ampo tang tanan, no. So niining higayuna makaingon ta nga kining Hesus nga among gituhuan, no, nga mao ang pagkabanhaw ang kinabuhi, mulungtad ug mabuhi gyud kanunay bisan pa man sa mga katalagman nga atong nasinati karon. Manghinaot usab kita, no, nga kadtong atong mga frontliners nga sigurado ko sa atong nabatian lamang, no, nga usay masagmuyo ta, masakitan kita tungod kay nahibaw kita nga naningkamot gyud sila, nga makapaayo sila, makahatag sila kinabuhi, no, sa uban nato mga kaigsuunan, pero sila usab gikuha man sa Dios, no. Pipila na ka mga doktor nato nga nangamatay tungod kay nitabang sila og maayo, og karon ang uban nga nagpadayon, no, sa pagtabang sa atong mga kaigsuunan nga naapektuhan ining virus,
nga naa sila ni nga virus, nga sila nagatabang sa kalalaing hospital o mga klinika, ato silang iampo, iapil nato diha sa atong panalangin sa atong tagsa-tagsa kapanimalay, no? Ang atong mga kapulisan, ang mga barangay tanod, no? Ang mga opisyalis sa barangay diin matawag sab sila nato nga mga frontliners kay naasab sila mga quarantine sa kada boundary nila, no? So ato sab silang iampo, no, nga diha sa ilang pagserbisyo sa atong katawhan, no, mahatagan sila mga igong kusog makapadayon kay kita nagatuon mang tanan nga si Jesus gayud ang pagkabanhaw o kinabuhi. Manindog